Mayong adlaw, welcome na sab sa tong programang Baruganan diin atong isgutan ang isyu sa politika, katilingban ug kauban nato. Nasab karon si Joel og Ruth. Mayong adlaw sa inyo ha diha karon. Hello! Hi, hi, Oha. hi! Uha, uha! Yes, uha, uha! Oh, Joel. Guys, malapit na ang Christmas. Yes. How many days na lang? Di nato ingon ang days. Hapit na, 21, hapit na, hapit na. 21. Basta hapit na. Hapit na. Hapit na. Hapit na. Oh, ha? Hapit na. Hapit na. 21 Ako adlaw regalo, na ha? lang. Oh. Oh, ha? Oha. So, karong adlaw mga kabaruganan diha ato ang mga bagong viewers, followers atong isgutan karong adlaw ang kining pagbisita ni ah, President Bongbong Marcos sa Davao. So, Ruth, pwede ba ka makahatag og background unsa ning gibisita ni PBBM karong adlaw? Guys, ang gibisita Archel, ang gibisita ni BBM karong adlaw diri sa Davao City mao ang pag-inspeksyon sa Mm. kining Bukana Bridge or kining Davao River Bridge or yan Bukana Bridge no. Yan ang inspection. Mm. And by December 15 no, it will be open to the public ang kining Bukana Bridge no gikan ka Coastal Road. Paingon na ka sa, tama ba ako sa Castillo well, no? Agdaw, no? Nangaroon. Padulo ko. Pero dini No, portion sa, dili. Portion pa ah, na sa, ano, sa Rojas yata. Bukana Bridge to Rojas. maagi na Tama dito ba? sa kuan, dito sa Laos na Task sa Force Castillo? Davao. Opo, sa Task Force Davao. Pero kading diri sa So dito Rojas, lusot. oo, sa Rojas Creek nga area, 2 lanes lang ang i-open kay naa pa man toy questionable pa man gutong kuan ka road Oh. right po so ginaano pa plastar pa so 2 lanes lang dinhi sa creek sa may Rojas Avenue. So mo nang gi-visit Thursday no ni BBM Thursday morning dali lang kaayo siya. Thursday morning din sa Bukana Bridge no. Unya siya, wala na siya napaulak og interview instead katong ibasa na lang niya nga kaning detalye no sa katong Bukana Bridge. Guys, dili ni matukod ni Bukana Bridge kung ala ang coastal road kay sumpay na siya Mm. kanang Bukana Bridge. Sumpay na siya kabahin na siya sa part na siya sa Davao City Coastal Road. Okay. Okay, part na siya sa Davao City Coastal Road. So it is 1.34 kuan na kanang kilometers ang kining stretch no ang Bukana Bridge. Daghan gibash ni si BBM tungod Mm. kay sa iyang gibasa nga facts or details giangko niya nga 2023 daw no ang project. When in fact, ang kini nga proyekto since kabahin ni siya sa Coastal Road Mm. 2017 pa niya nga project Mm. during sa administration of course the former President Rodrigo Duterte katong gikan sa groundwork katong initial construction nga nagsugod 2017 and gikan niadto hangtod karon ongoing gihapon ang kining project no although human na ning pila ka kilometers diri sa kining nauna diri sa coastal road diri sa bago Playa Tama 2017 nagsugod ning construction. So Mm. ang completion nga mahuman gyud ni siya tanan-tanan including katong dito na o kading mga problema sa road right diri sa Rojas Creek 2026. So 17.9 kilometers bypass road kini nga project tanan the whole kung mahuman na niha. Mm. Of course it is designed para kining ma-ease no ang gaguot sa aton traffic dinhi sa Davao City which is very very helpful sa tanan para mo sa economic no sa Yes. ekonomiya sa Mm. kining transportation tanan-tanan no kung ma-open na ni siya dako na ning tabang nga maalibyuhan na ang kaguot sa tuang traffic dili sa Davao City mo na inspection ang gihimo dili to siya turnover or dili to Thanksgiving or sana blessing inspection lang gihimo ni BBM. Remember kini nga project dili ni siya sa national but it pondo sa national China grant ni nga project. Mm. Okay. So mo na iklarohon nato sa Mm. atong mga viewers karon nga dili ni siya sa gobyerno kundi sa China ni nga grant. Ang Mm. nahitabo karon kay grabe ang bashing man gud ni kay BBM kay giangkon man gud niya sa iyang sa gibasa niya nga it started 2023 daw. Mm.
So nabato iyang nabash ko karato ni lang nga siya. BBM unsa to? Build more, unsa to? Katong build better more, Better no? more, Kanang oh. iyang kuan kanang sa infant niya, build better Mm, more. mm. So nireact pod ba So, si Mayor Basti sa iyang pagbisita before siya nibisita, di ba? Mm, yes, kagahapon na reaction si Baste sa iyang pagbisita. mm. So, Kay ayan, no? sa ato nakita karon sa kuan, hulagway karon sa pagbisita, wala gyoy lokal, no? Nga kining niuban sa Mm. pag-inspeksyon ni PBBM. Mm. Except si Minda, no? Secretary Leo Magno. Mm. Ang, ano ba, syempre, Minda, secretary. Yan, so dali lang kayo, saglit lang si BBM daw sa kuan, sa kining kuan sa Bukana Bacana Bridge. Bridge. Okay. So, ang Bukana Bridge, part na siya sa Coastal Road Okay. Project. So, kuan pa na siya, mahulog pa na. Pero okay naman siguro po na nga kung ano nga, ang pondo gikan sa 2023, pero not necessarily nga ang kuno niya, imo ang i-disregard itong Mm. previous na administration nga mo'y nagsugod sa project. That is part of the Build program project ni former President Duterte, Mm. ang Davao Coastal Road. Okay. Mura to'y update na to sa pagbisita ni PBM. Wala may ikaistorya ni Joel. So, mura to Wala to atong siya mura to inspection. Inspection man lang gud yang gibuhat. gani oh. Inspection. Di ang mga vloggers man lang gud ang nag-react nga giangkon ni BBM. Wa man siya nag-angkon, iguro man siya ingog pizza sa pag-approve 2023 niya biya, sa 2023 biya, iingon no. Di ang pag-approve anang ano kanang sa ODA ba Mm. 2023. Sa Pero budget may gani. gingo. Kabalo biya ka sensitive kayo ang mga tao no. Yeah. Nga ano mo lagi tong siya na ginagurita ng Coastal Road. Wa may nag-react. Praise the Lord pa sila kang BBM sa una. Tuunang Nakapas panahon. yun. Pero dapat ang tao man gud sensitive na karon kay dili man gud iyahang gyud na iyahang project. Wala man gyud siya iyahang build better more project na himo, di ba? Sulod sa tulo ka tuig na naabay siya nahimo. O dili niya pwedeng i-credit niya ang Coastal Road. Dapat mo ano siya sa former administration. Sama gud sa ginahimo ni Digong tuuna, di ba? Mo adto siya og mga project na human under sa iyang administration. Dili man si Digong mo angkon sa iyang kaugalingon. Mo credit siya dito sa previous administration. Remember Ipadayon niyo lang niya. nga gipadayon lang niya. Ana ang iyahang tunada. kaya nababash kasi murag gina-credit niya as if iya. Ano ba? So, kabila may tao sensitive kaayo, hello, labi ng mga taga Davao. It's not only the vloggers na nag-ingon alay. giulan gani ko comments. Why? So, Dinamgod ko nakita sa vlog kitsa tong tagasamal nga vlogger nga niya na siya sa ano ba dol sa helicopter. Amo to nabatoy mga nanyagit ka Uy, ganina. na-reels karon nga giano Duterte. Di ba kita ni mong reels? Na-reels nga doon na sa Coastal Pero Road mga residents. Okay kung na amot ba sige dabto niya o sa to. Basta mura to akong naobserbahan nga sa ilaha gyud ang init ba nga ano. Sa mga media wala man sa ilaha raman ang ano. okay. So, mura to atong update sa pagbisita, pag-inspect ni PBBM sa Davao City. So, Wala mong good ko dito gani Wala. katong sa Huwebes. ah, Huwebes man to no. Webis to, Webis. Wala ko dito eh. So, dagang salamat. Mura to Wala atong pa na-invite. update. Mura to atong update sa pagbisita ni PBBM katong Huwebes adlaw, no. So, dagang salamat sa ato mga bagong followers, mga viewers nato sa tibuok kalibutan. Kini ang Baruganan Podcast. Mayong adlaw sa inyong tanan. Okay. Bye! See you next time!